kamaturan ug kadtong natutulog ang kasing-kasing atong pukawon sa pulong sa Dios. Sa karon maigsoon, daghan pa nga wala pa gyud nagtuo kang Jesus kay kuno tao lamang, di ba? Si Jesus gipakatawo na kang Maria. Ug si Maria wala hilabti ni Jose, napakatawo sa balang Espiritu Santo. Kaya naman, karon kadtong mutuo kaniya makabaton og kinabuhi dayon. Kaya nagingon diri sa pulong sa Dios sa John 3:18, nagingon diri ang tanan nga mutuo sa anak dili silutan. Apan kadtong dili mutuo kaniya gisilutan na kay wala man siya mutuo sa bugtong anak sa Dios. Tanawa ra man igsoon. Kung ikaw dahil wala ka mutuo sa bugtong anak sa Dios mo igsoon, gasilutan da ikaw. Nga naman, wala man nimo siya tuloy kay ang ubang tao mingon naman nga tao lamang. Pero tao siya, nagpakatao kaya ron ang tanan natong kasalanan dinis kalibutan mapapas tungod sa iyang pagpalangsang sa cross. Tungod kay dako ang gugma ni Parigan ay ang anak na bugtong gipadala nga dinis kalibutan. Kaya ron ang tanang mutuo kaniya maluwas. Di ba? Si Moses kani iyang bugtong anak, iyang magigihalag. Muna nga si Jesus, si Parigan naghatag pud siya aron kita maluwas. Kaya nag-ingon diri sa pulong sa John 3:16, kaya katong nahigugma sa iya ha, gitagaan o magtuo ito kaniya, ang mutuo kan Jesus dili malaglag o dili makapaton og kinabuhing dayon. Nag-ingon diri sa pulong John 3:16, kay gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod nini gihatag niya ang iyang bugtong anak. Nganong gihatag man ni Parigan ang iyang bugtong anak dinis kalibutan? Tungod kay kung wala pa si Jesus ng padala ang amahan din sa kalibutan niyang anak, until now wala na ta din mo na pamandungon ninyo mayo maigsuon. Kung wala si Jesus, wala na sa taning kalibutan na maigsuon. Ganong ipadala ang bugtong anak, kaya igugman niya tapag-ayo, igugman niya ang kalibutan. Mas pagit kita ang pinakadapis nga gibuhat ni Kristo kay makaistorya ta. Parahin ta maigsoon ninyo diri, aron ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag kung dili makapaton hinuog kinabuhi kayo. Tanawa ra mga igsoon. Kung ikaw day nga hingpit nga magtuo kang Kristo sa kasing-kasing, makapaton kag kinabuhi na dayon mga igsoon. Pagkaanindot kayo mga igsoon. Mao na matong pinakadapis nga verse mga igsoon. Di ba makita nato na firme sa asa. Makita sa mga sakinan doon ang mga verse na mao kanang mapulong. Ug pirmi na to madumog. Wala pa lang ninyo gi-aplikar mga igsoon. I-try ninyo pag-aplikar mga igsoon. Diya nimo makita na unsa day ang John 3:16 gipadala sa bugtong anak. Unsa nimo ang pulong sa Ginoo, mao kana ang pulong sa Ginoo buhi. Kaya naman kay among atong gilagaran ng Dios buhi mga igsoon. So padayon ta mga igsoon, nigingon ang pulong diri mga igsoon sa Galacia 5:16, nigingon diri, kini ang akong isulti kaninyo, pahariya ang espiritu sa inyong kinabuhi ug ayaw tumani ang mga tinguha sa lawas ng kaibog. Tanawa ra mga igsoon. Kung si Jesus naghari sa imong kasing-kasing mga igsoon, dili jud ka madala sa mga lawas ng kaibog mga igsoon. Pero kung wala gipahari sa imong kasing-kasing, makita nimo sa kababae nga maanyag madala jud ka mga igsoon. Pero kung si Jesus naghari sa imong kasing-kasing, di jud ka matintal niya ng mga bayhana. Kaya naman si Jesus nagpuyo sa imong kasing-kasing. Kung ipapuyo nimo, nasa imo ang pagpili. Mao kana mga igsoon. Padayon ta mga igsoon. Kaya nagingon diri sa pulong sa Juan 1:7, aron pagsaksi ngadto sa mga tao mahitungod sa maong kahayag aron ang tanan magadungog sa mensahe ug mutuo. Tanawa ra mga igsoon. Kung ikaw di ay usa nakakahayag, mutuo gyud ka sa mga mensahe. So unsa man ang kahayag? Nganong kahayag ka? Tungod kay si Kristo ning puyo sa imong kasing-kasing. Muna nga ang mga tao makadungog sa mensahe, nakita ikaw pero dili si Jesus dahil inyong nakita.
mo na nga kahayag ang nakita nimo. Mo na nga igsoon pagkaanindot ko sa mga mensahe mga igsoon. Kung makita nimo ang tao naka-enlighter sa pulong sa Ginoo. Ngano ka tao sa enlighter? Kay tuhod kay nahayag na siya. Kung wala pa siya naka-enlighter, pagit-git ang inyong makita sa iya mga igsoon. Mo na nga mga igsoon, kung nadungog kinyo ni mensahe, hayay kung ikaw nagatuo niini. Kung ikaw nagatuo, usap, ikaw kahayag na makita sa mga tao mga igsoon.